Department of Education mipagawas og guidelines alang sa umaabot nga graduation rites sa tibuok nasod karong tapos sa school year. Base sa DepEd Order No. 7 Series of 2016, tanang graduation ceremonies angayang ischedule sa dili pa o sa maong adlaw sa April 1, 2016. Simple, maligdong ug makahulugan usab dapat ang graduation rites sa mga publiko ug pribadong tunghaan sa elementarya ug sekundarya. Gidili usab ang sobra nga gasto, mahalong mga attire ug extraordinaryong mga venues. Dili sa mahimong gamiton ang field trips, film showing, junior-senior promenade ug ubang kalihukan sa mga tunghaan nga isip requirements aron makagraduar ang usa ka tinun-an. Alang sa public schools, ang tanang graduation expenses kinahanglan sab abagahon sa maintenance and other operating expenses sa tunghaan ubos sa 2016 budget. Walay DepEd personnel ang tugutang mangolekta og bisan unsang fee alang sa graduation, moving up o closing ceremony. Ang Parent Teachers Association mamahimong modonar og cash o in-kind ug ang kontribusyon alang sa tinuig nga yearbook kinahanglang voluntary basis lang. Sigon sa ahensya nga mapribado o publikong tunghaan sa elementary o sekundarya, gidili ang paggamit sa graduation rites alang sa political forums o pagpangampanya sa mga kandidato mudagan karong Mayo. Ang graduation rites karong tuiga nga adunay temang kabataang mula K-12 tagapagdala ng kaunlaran sa bansang Pilipinas mo focus sa K-12 basic education program nga nagsilbing paagi alang sa local ug national development.